November 22, 2024. Salmo responsoryo ang atong tubag. Katamis tagamtamon sa imong saad. Sa paagi sa imong mga gimbutan nalipay ako ingon og diha sa tanang mga bahandi. Tubag, katamis tagamtamon sa imong saad. O ang imong mga sugo mao ang akong kalipay, sila mao ang akong magtatambag. Tubag, katamis tagamtamon sa imong saad. Ang balaod sa imong baba mas bililho na lang kanako, kaysa linibo nga bulawan og plata. Tubag, katamis tagamtamon sa imong saad. Katamis tagamtamon sa imong mga saas. Mas matamis kaysa dugos alang sa akong baba. Tubag, katamis tagamtamon sa imong saad. Ang imong mga sugo maoy akong sulundon hangtod sa kahangturan. Sila ang kalipay sa akong kadingkasing. Tubag, katamis tagamtamon sa imong saad. Naghinghinga ako sa kahidlaw alang sa imong mga sugo. Tubag, katamis tagamtamon sa imong saad.